Grand Final sa Vispop 3.0 ipahigayon karong gabi na sa SM City Cebu Cinema 1 si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Ipahigayon karong gabi ang Grand Final sa Vispop 3.0 sa SM City Cinema 1. Ang Vispop o Visayan Pop usa ka songwriting campaign nga nag-awhag sa mga Visayan-speaking composers nga mosuwat og mga quality Visayan songs nga nag-reflect sa henerasyon karon. Giduma kini sa non-profit organization Artist Co ug suporta sa Filipino Society of Composers, Authors and Publishers Incorporated ug Cebu Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Lakip sa mga successful ug hit Vispop songs nga midaog mao ang Balay ni Mayang, Love You Langga Duyog ug Intergalactic Gugma. Ug karong tuiga, unom ka mga grand finalists ang magtigi gikan sa mukaba 200 song entries sa tibuok Pilipinas. Alang sa gustong motambong, mamahimong mo-avail sa ticket sa Handuraw Pisa Gorordo. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.